What's up mga ka-showbikes? Today is October 12, 2021. Apan kuan guys, dugay na ako na-edit ang karon nga vlog. Kaya na busy ko. But guys, as I go home, daghan kong na-learn gikan sa bukid guys. From attitude, from mga memories nga gi-share ni nanay, sa mga inspiration moments, and also sa happy moments guys. Ang bukid guys is sabi kayo ka kuan, like ang countryside guys, nag-share nimo og mga moments nga dapat nimo treasure. Then guys, there are times guys na ma-fail sa but still stand up guys. Never give up. Just stay positive, not negative. Is negative gives you mga pressure sa life, like mo surrender na ka, but fight rin hapon. Pag abot na mo guys, kana bitawng dining abot nga bisita nimo, like feeling nimo nabaguan ka, yeah, na-overwhelmed ka, so you give smile guys. Like ni nanay guys, kani guys. O ba day si Atlani nay? Kana shares nimo ana nga place bitaw, imong mga memories. Like imong mga kaduwaan ng place, imong mga kuan, mang balik siya, o imong dungan siya. Way back nga kana bitong na-experience nimo guys nga mag-unhanay sa tabay, sa puso, or sa mga springs kay para tinaw siya. Then magkuan mo, magbisikanay, or may mga experience nga mag-away mo ana nga place, but mahimo na siyang memories, mga katawanan sa mga ibang buhat nimo sa una. Ikaw ko lang sa puno ka na na ipangdaw mo po ng ako bikuan dito na pwede na ako ana. Ipangdaw ko pa lang jalan ko na. Dili ka na sa mga kaboy, palikan na sa kamar mo. Tabi ako. Sa bukid guys, dili nimo ma-feel ang kasaba sa mga sakyanan. Ma-feel nimo ang hangin bitaw, ang kabugnaw sa hangin o kuan sa breeze sa hangin. Free ka nga maka-laag-laag, free ka nga makadagan-dagan. Not like the city guys. We can live in a world that we desire. So guys, manguli na may bye-bye nanay, Lola Inday. Nga sila guys. Iba ka, hupugas, buntag sa mabalik. Bye-bye nay! Video ay ako ditong now. Oy bless what oy. Oh Lola Inday, bless Lola Inday. Lola Inday.